In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that not have recourse to these special donations and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Maayong gabi, mga higalag, mga igsuon, nasubta kini inyong ato nga programa sa TV Apulia Punto Argumento, gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apology International, Sir Joseno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atoang Facebook page, RJ Horolan Sandra Second TV Apulia Punto Argumento page, and at the same time ang atoang tawag ining duha ka channel sa ato sa gipapahuway kay ang atoang tawag ining bill na tingala ko, di ba ambot na nakabayad na ko pagkahuman karon na naman po'y laing ambot lang ko sabot ako ada nang ipahuman sa nya pagkahuman mag re-apply og burag silbi sugod, libog na ko unsay akong bayaran. Okay, so yon. So live kita karon sa atong Facebook page and yon, sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo atong mga pages. RJ Horolan Sandro Second TV Apulia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page and the RJ's Vlog 2022, ug pwede sab mo mag-send din og Facebook stars. So, those itong mga channels sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, The Lay Catholic Apologist and the official RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV and the Barrio Kawayan Religious Forum, ug pwede sab mo mag-send din og super stickers, super chats and super thanks. And magpasalamat una ko sa mga igsoon nato mga Katoliko before ko magbasa sa inyong mga comments nga nagatabang, nagasuporta sa atong programa. Pinagyan na Sir Ronald Escalier and family, Sir Romeo Inodi and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Dinso Civillas and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Topig Galyemit and family, Mama Burden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henriito Tubil and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Cyril Tura and family, Sir Jubilasi and family, Sir Jopet Senamort and family, Sir Ruel Suliaca and family, Sir King Baez and family, Sir Rizal Limin and family, Sir Ramiliones and family, Sir Edmundo Esteban and family, Sir Raymond Bunhayag and family, ug sa tanan nga nagatabang, nagasuporta sa programa pagkahuman na wala nagapalit og sila mga pangalan, daghan daghan king salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta. Kini nga atoang programa naa gihapon din sa social media ug until now nakinahanglan gihapon kita sa inyong tabang, suporta, kay lagi wala mi mahimo dinhi, mga sir ug mga ma'am, kung wala ang inyong tabang ug inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang, suporta pinag sa mga account numbers kung nako sa mga screens kana nagadagan nga information o ga pwede sab mo mag-message sa atong page kung nga via remittance ang inyong pagpadala. Daghan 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 kaayong salamat in advance. And announcement before ta tawag ining magbasa sa inyong mga comments, mga sir ha. Before ta magbasa sa inyong mga comments, announcement this coming second week of July. So mahitabo ang ato ang LCA Basic Apologetics Seminar. So sa gustong tawag ining mutabang sa gusto mag-appeal rather, sa gusto mag-appeal sa ato ang Basic Apologetics, ang ato mga topics: Divine Revelation, Holy Trinity, larawan, indulhensya, tawag ining sakramento, mga sacramentals. So ato mga basic doctrine nato, so ato nang isgutan within mahog siya mga 10 to 12 days. Pero nightly lang, mga tagagabi lang ang atong klase via Zoom. So sa gustong mag-appeal sa ato ang klase or sa ato ang seminar sa kana nga panahon, so pwede ko ninyong i-PM na after the program. And katong ato ang LCA no, SDA Fundamental Arguments, so gamay na lang nabilin, mga 25 na lang ang nabilin. So sa gustong mo avail, yun, i-message ko ninyo, mga sir, after the program. Okay? Okay, sige. Okay, Ma'am Liza Dalaygon from Saudi Arabia. Yes, ma'am, good evening nimo ug sa imong tibuok pamilya. Sir Mr. Karsten Blue. Unya kanang pagribulto-ribulto na naay tawag ining basihan. Yes. Ngano man kay ang basihan sa balaang kasulatan nga ang Dios wala magdili absoluto sa mga ribulto. Ang iyarang gidili katong mga Dios-Dios. Pero iyang gitugot sab kadtong mga ribulto nga wala giilang mga Dios. O for example, kanang ribulto sa mga santos, ribulto sa mga bayani or mga monumento sa bayani. Biblical ba na, Mr. Karsten? Yan. Biblical na. O kung nagabasa kag balaang kasulatan, di nimo na ihatag nga argumento sa kuha. Ah, okay, Mr. Karsten, ha. Okay, Sir Larry Kasiban, good evening. Sir MJ Mapinsahan, good evening. Sir Nick Sanico, good evening. Sir Jeco Olarvida, good evening, sir. Sir Yuri and Bam Sally, good evening, good evening. Ah, thank you kayo po. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga tabang. Sir kinsa pa ni dinhi? Sir Romy Pisan, good evening. Ngutana ko unsa jud ang pinakaunang ang nga religion, unsa man katong wala pa ang Dios sa tawag anang kuan, Mr. Assorted Mechanic. Pero kung moingon ta sa tawag ini nga Christian religion, actually late na ang Christian religion eh. Late na ang Christian religion, pero mo may tinuod. Nganong mang mo may tinuod kay mo man ang gitukod sa manluluwas nga mo'y muluwas nato. So actually kining maong gitawag og relihiyon na mao unta ni dapat sa sinugdan, pero tungod kay misupak man ang tao sa kabubuton sa Dios. So mao nang nagkadaiya daghan ang mga natukod nga mga religions at the time and usa dinha kadtong sa Judaism. Kana, Mr. Assorted Mechanic. Sir John Talabay, sir, good evening. Sir Andy Hebreo, good evening. Sir Jopet Senamorte, pwede ask yung soul sa purgatory na matagal na nag-wait tapos wala na nag-offer ng mass or prayers sa kanila, mag-wait talaga sila ng matagal? Actually, sir, bisan pag wala ni nagpaampo sa ilaha, eh, labi ng ilahang tawag ining pamilya, Sir Jopet, ang Simbahang Katolika kana na man gud siya gitawag og requiem mass. So kanang requiem mass wala na nagapunting sa isa lang ka kalag kung dili sa tanang mga kalag, sa mga naay nag-ampo ug sa walay nag-ampo. So mo na, Sir Jopet, bisan pag di mo ampo tong pamilya, ang simbahan mo supply ana nga tawag ining gimbuhaton kay para iampo lang tong mga kalag nga naa sa purgatorio. Ngano man kay katong mga naa sa mga kalag nga naa sa purgatorio, kanang unahuna sa Protestante nga moingon sila nga giampo ta nato para tawag ining maluwas, wrong. Giampo nato ng mga kalaga ngano man tungod kay naa sila gibayran nga mga damyos, una sila makasulod sa gingharian sa langit. Ang tanang kalag nga naa sa purgatorio, luwas na na sila tanan. Pero anong naa man sila dinha, anong wala man sila sa langit, kay naa pa sila mga damyos nga bayaran. Kay every sin naa pay damages nga katugbang sa sala nga ato ang gihimo. So, ang kanang mingon nga wala tawag anang mamaluwas, no, dili na mo itudlo sa Iglesia Katolika. Yung style sa mga sulpot kay para makapangilad mo na maghimo sa nagtudlo, ipakaon nila Simbahang Katoliko. Mo na, Sir Jophet. Sir Lorito Manding, yes, sir, good evening nimo og sa imuhang tawag ining pamilya. Sir Jeff, at yan sa sir, good evening, good evening. Kana mga sulpot maghaguros sa diretso sa impyerno kay di man na motuo og purgatory. Eh, oo, tinuod na, sir, kaya sa langit biya gyud, stricto baya ang langit, Sir Jeff? Stricto baya, di ba? Sa Revelation chapter 21 verse 27, walay bisan gamayng sala nga makasud sa langit. So bisan pag makagusukan pa, bisan pag damyos lang na, the fact nga lama na sa imuhang kalag or lama na sa ato ang kalag, di gyud nakasulod sa langit. So kung walay purgatorio, Sir Jeff, wala. Why Protestanteng maluwas? Why Protestanteng maluwas? Okay, so dito sa atong topic. Sulpot ang mga taki, puro istorya og walay gibasihan. Actually ganina nag-upload ko kanang mga reels kay actually murag duha ni ka adlaw karon nga di ko katulog matag gabi niya. Murag nahulog ba nga nikambyo ang ako ang kuan ba? Nikambyo ang ako ang routine. Oh, tulog kog adlaw, pagkahuman pagkagabi eh, mata hantod mabuntag, hantod mohayag na. Murag nakuan ko kanang murag nibalik ko sa kuang routine sa una katong wala pa ko ni adto og Del Sur. No, wala pagkagabi eh, magsigbasa, magsige og tawag anang sulat-sulat. Nya hantod nga nagpost kog mga reels, short videos lang ang ato ang gipang post. Unya nagkatawa ko kay syempre ang ato ang mo istorya ta, dapat natay tawag anang basis. Dili pwede nga wala tay kanang basis. Kung mo interpret pud ta na dapat naatay gitawag og basis. Ngano man kay ang absence of the statement or tawag ining terms nga gusto niyong pangitaon sa balaang kasulatan, unya dili nimo makita, nya mingon ka nga di na tinuod kay di nimo mabasa, dili na siya magamit as evidence sa tawag ining hawanan sa pangatarungan. O dili na magamit sa gitawag og court of reason. Kana mingon ka nga nisupak ka sa pagtuong Katoliko kay walay mabasa, dili na magamit sa court of reason. Gitawag na siya fallacy of silence. Inilad na nga argumento. Kaya kung sundon nato na nga panguna-una kanang inyong mga pangalan kamo mismo o kanang nagtudlo ninyong mga pastoy, wala na sa Biblia. Kanong inyo man ang gituuhan. O, di ba? Oh. Mao na nga kining atong mga amigo nga gitawag og mga sulpot, puro ra opinion ang ipangbala sa imo or sa atua. Naa tay facts nga ihatag, ang ilang itugmang sa tua, opinion, chismis ni Pastoy. No, kanang gisulti ni Mr. Upong, chismis man na. Kay kini si Mr. Upong, sige tilap sa lapalapa silang Pastoy nga nakatamak og hugaw sa iro. Di ba? Ana na nakasimple. So, maghatag ta og tawag ining rason. Again, kanang moingon ta nga dili mabasa, dili tinuod, fallacious na siya nga klase ng argumento. Fallacious from the word tawag ining fallium. Ang buot pa sa from that Latin word fallium, from the Spanish word fallar. Buot ipasabot ni ana, ano sa ba ni? Buot ipasabot ni ana tawag ining deceptive, deception, error. So kung moingon ta og fallacious argument, ang buot ipasabot, errors of argument or errors of reasoning. Nganong errors man? Kay kana nga klaseng argumento di na madawat sa hawanan sa gitawag og pangatarungan or hawanan sa gitawag og argumento. Dili na siya tawag ining madawat, mga sir og mga ma'am. Di na madawat. O sa ito ang basis nga di gid na madawat. Ang kanang akong gina pangutana sila always. Asa mabasa sa Biblia, kapitulo ug bersikulo, nga nanudlo ang mga apostol nga Bible alone ta? Wala eh. Dili ka makabasa na. Oh, na ibinutbot nga ginapost sa Sabagtani nga version kuno kang Barkley. Pagtan-aw, pag double check ng Barkley, gikan sa tawag ining old edition niya nga translation niya sa New Testament. Way nabasang Bible alone? Idungagan sa mga uplok. Di ba? Ana na nakasimple. Ana na nakasimple, mga sir ug mga ma'am. So again, kanang maingon ta nga dili mabasa, dili tinuod, dili na pwedeng mamahimong basihan kung magmusupa ka or magpamatuod kag butang mahitungod sa imong pagtuo. Dili na makuan, dili na tawag ining mahimong gitawag og basis. So, for example, unsa man nga kuan, unsa man ang atoang gitawag og topic ato ganina nga nagkatawa ko sa ilahang mga comments, ha, nagkatawa ko sa ilang mga comments. For example, topic ato ganina, unsa ba ni, ano man ni? Okay. Topic ganina o asa ang written evidence nga ang Simbahang Katoliko Pagano. Kay mao man ni ang kuan. Mao man ni ang tawag ini ginapingon nga ang Simbahang Katoliko Pagano. Unsa may asa man ang written evidence ana? I-provide ko na ninyo. Kanang standard ha, dili pwede nga opinion. Tagaan ko inyong libro nga kamo-kamo ra gihimo. Dili pwede. No, kanang standard, bisan pag ang inyong pastoy mo nagsulat ana, basta nasulat sa standard publication or nasulat sa standard books, okay, dawatan ta na. Bisan pag pastoy ang nagsulat ninyo. Basta dito nasulat sa tawag in standard reference. Nga naman kay ang standard reference man gud, before man gud na i-publish, kuan man gud na kanang i-double check man gud na ba, na ay double checking, na ay gitawag og verification. I-verify una na before na siya i-publish. So kung moingon sila nga ang Simbahang Katoliko Pagano, ano sa nahitabo? Nga sa kasaysayan sa tawag ini nga kalibutan, gi-classify ang Simbahang Romano Katoliko as pagan religion. Ano sa nahitabo na? Kaya kung di mo maka-provide og ebidensya, nagpasabot nga kanang inyong argumento nga ang Simbahang Katoliko Pagano, damgo ra na sa inyong pastoy nga inyong gisunod-sunod. Damgo ra na sa inyong pastoy. Ginoo ko, puri gaba. Di ba? Actually, kana nga klase nga gitawag og argumento, kung sa kuan pa ba, kanang kana bitawng kana makaingon ta ba nga kataw-anan ba, kataw-anan nga usahay musaka ang imuha bitawng asa man nagibutang ilang panabot, no? Ano ba na ay tama ang argumento, di dawaton. Oh, mabitaw nga kita, sige ta pangatag ebidensya, asang ebidensya, asang ebidensya, asang ebidensya? Nga naman kay nag-engage man ta og kining kuan, nag-engage man ta og kining reasoning. Nag-engage man ta og information. So kinahanglan ato ang i-verify ng imuhang giingon nga ang Katoliko Pagano. Atong i-verify na. O nya, dili simple, kung mag-verify na kay ebidensya. Dili kay puro lang imo baba. Saon na di man madawat ang sinulat sa ilang pastor kay marites ra ba na ilang pamo lagi, sir. Mo na akong giingon, chismis gani, chismis. Sir Ray and Ma'am Sheng, good evening, good evening. Amping mo kanunay, Sir Ray and Ma'am. Amping mo kanunay. So karon, so unsaon man nato pagtawag anang pag-provide og evidence? Actually, daghan man klaseng ebidensya. Pero sagad sa magamit nato sa tawag ining kining ingon ani nga reason, actually ang documentary evidence magamit siya. Nya pagkahuman kanang bitaw nga evidence from the experts na pwede magamit. Nya pagkahuman, syempre ang kanang mga historical standing facts concerning the historical informations concerning religion or regarding religion. So ato nang magamit. Mo na nga bisag asa nga mga libro nga ato ang tawag ining basihan, halos pare-pareho ang ilang presentation, ngano man kay same evidence ang ilahang gitawag og gigunitan. Same evidence ang ilahang gigunitan. Dili ka na bitong tawag anang tanawa si pasto, mga pastoy karon, no. Sir Jomar, yes sir, good evening, good evening. Tanawa na mga pastoy karon. Bisag kung saan na nasa mo musantop sila hunahuna. Ang Katoliko gitukod ni Ignacio. Ang Katoliko gitukod ni Constantino. Ang Katoliko gitukod sa mga emperador. Ang Katoliko natukod lang 18 1870. Makita nato nga wa giklaro nga argumento. Way klarong information. Asa man tinuod ana? Ano sa amang gidatukod ang Simbahang Katoliko? Kaya kung maingon sila ang Simbahang Katoliko natukod sa panahon ni Constantino, sure ka? Ang kasaysayan ni muguba sa imuha. Nga naman, kay again, before Constantine, naa nang Simbahang Katoliko. Naa ni mga Santo Papa nag-reign ana nga panahon. Naa na Santo Papa ng mga nagdumala ana nga panahon. Nya ingno nimo nga pag niboto lang sa panahon ni Constantino, mali. Sa panahon ni Ignacio, mali gihapon. Nga naman kay si Ignacio, igo lang ni succeed. Igo lang tawag anang nisunod sa See of Rome as See of Antioch nga gitukod ni Saint Peter. Siya ang ayaw pag ukab sa mga libro. Sure ka ha? Ako ang gina-confiscate ang iyang tawag inang cellphone basta magabiin na kay time to study na eh. Sir Bay Ariola, good evening. Sir Rain Ariston, good evening. Dili nila na dawaton kay mawagtang 100%. Mo cute. Ay, Sir Robert, yes sir, good evening, good evening. Thank you kanunay, sir. Catholic in time, place. Ay, yeah. Mo na ang basis to, sir. Mo na atong basis kay ang kining sa badiha, Sir Robert. Anang sa badiha ba kanang gitukod sa Amerikano nga Amerikana nga na diferensya sa una-una. Ingon nila nga Katoliko po daw sila. Sige ko. So kung makapasar sila sa place, okay, good. Check. Pero di man sila kapasar sa time o sa doctrine. Ex gyapon. Wala, Sir Robert. Sir Leo Galanida, yes sir, good evening. Yo no, Benavista, yes no, yes yo, maayong maayong gabi nimo ug sa Benavista family, parinti na mo ni. Okay, sige. Na padayon ta. Padayon ta. So mo na ba nga ato ang pangitaan og ebidensya? Kay kita kung pangitaan ta lang ebidensya, mo provide man ta regardless og dawaton man nimo na o sa dili. Basta provided nga mo ang gi-provide nga evidence dili published by Catholics. Menos-menos lagi ang mga sulpot ron na gabi eh. Na ting ulan, ting uhong nga sab. Mao lagi. Sir Leo Galanida, yes sir, good evening. Mao lagi butbuton man gud yung mga sulpot. Mao gyud sir, tinuod na. Oh, di ba? Ana lang na eh. Ana lang na. Muna kasi magkatawa ko sa ilang kuan, magkatawa ko sa ilang mga argumento. Magkatawa ko nga mairita ko ba? Asa man lagi gamit ng pangunahon na ano? Di ba? Di ba? Oh, again, balik ta atong kang San Pedro. O ingon sila San Ignacio ang nagtukod. Igo naman ni saksi si Saint Ignatius sa See of Antioch. Gitukod ni ang kanang Diocese of Antioch, gitukod ni Saint Peter. Saint Peter the first bishop, na ubang the first bishop, pero ang uban wala consider nila si Evodius. Si Evodius. And after Evodius, gi-appoint ni San Pedro si Saint Ignatius nga mahimong ikaduhang obispo sa tawag ining Antioquia. Kung dito ka magsugod sa counting sa succession kang Saint Evodius. Oh, asa man gid tinuodan na be? Asa man gid ang giingon nga ang Simbahang Katoliko dili ang Kristo? Wala eh. Sir Doms Beralio from Bugo City, Cebu, sir, good evening. Sige lang nagpangdaot na sa Katoliko ni mga sulpot apan wala nagtan-aw nga awahin ra kaayo silang gitukod. Yeah, tinuod na, sir. Tinuod na, sir. Tinuod na. So, sa atuang presentation, mga sir ug mga ma'am, pag muhatag tag ebidensya, dapat naa tay duha ka gitawag og basis. Number one basis, syempre pinaka-importante na kinahanglan ang atuang i-present nga arguments kinahanglan based on facts. Kinahanglan base sa tawag ining facts. Nya kana man mga historical evidence, for example, encyclopedia, world history, makonsider siya as proof. Di lang kay simpleng evidence, kung dili makonsider siya as proof, ngano man kay conclusion pud siya sa mga gi-provide nga mga evidence o counter evidence from the editors and the content tawag ini provider. Naminaw pud nimo, Sir MJ. Sir RJ, ako silingan diri, naminaw pud nimo, watching from San Francisco, Agusan del Sur. Yes sir, good evening, good evening sa tanang mga namati diha sa San Francisco, Agusan del Sur with Sir MJ Manpinsahan. Matanaw unya imong kontra, ano daw? Magdebate mo sa matanaw unya imong kontra. O sige, i-communicate. Sila man kay nag-challenge sa ako si brother. Sige, wala problema. I-communicate lang ko. Pwede gyapon. Oh, sige, ina sila. Nag-challenge man ka sila. Eh katong tawag ining last ang ilang palusot, di na sila mag-challenge challenge. Wala sila nga sila i-challenge. Wala problema. Bisa okay ra pud ko kung si bisan pag silang duha. Wala problema sa kuha. Kung ako ra isa. Mao ba, mao ba, mao ba. Sige, wala problema. Sige, yun ana, balik ta. Mga sir og tawag ini nga mga ma'am. So, pag ang kana bangong mga historical books or historical evidence magud, mga sir. Before magud na nila i-publish, na anay kinaa magud sila itawag kanang ethics information ba? Information on ethics on information or providing correct information. Even gani media, even gani kanang mga newspapers. Before na nila i-publish, verified gyud na. O for example, naay gipatay ani nga lugar o i-verify una na before na tawag anang i-publish sa news. So ang mo verify ana ang tawag ining katong responsable nga naghatag og information og kadtong responsable pod nga gitagaan og report. Nag-provide sa gitawag og report, for example, police o ingon ana mahitabo. Mao ang established sa Church of Antioch followed by Evodius. Yeah. Amo na akong giingon, Sir Leo. Yeah, tinuod na. Yeah. Actually, Saint Peter man gud siya man gud ang establisher sa kanang mga patriarchates, Sir Leo. Okay, nga akong Christian kay Bible kay walay Marcos 9:44 ug 46, nga naman kay naa man gud nay kanang mga variants bitaw sa kanang mga manuscripts nga ilahang basis, sir ako si brother. Naay uban nga ilahang tawag anang gi-omit. Sa Protestante wala nila gi-omit, ang sa Katoliko oh, naa po'y panahon nga na-publish nga Biblia sa Katoliko nga ilahang gi-omit kay tungod kay naay redundancy ana, ingon ana, sir ako si brother. So okay, sige, balik ta, mga sir ha. Balik ta. Okay, so before na i-publish, naa na gitawag og verification. Sir Chris Par Ostia, good evening. So usa man na pagtawag ining pag-verify. Ang kadtong tawag ng content provider, kadtong responsable ng sulat. For example, ako ang giimbestiga, murag silbi, ako ang giimbestigahan. So kinsa may pangayuan og pinakaunang dokumento? Alag-alag ako ang silingan, dili pwede. Ang pinakaunang pangayuan og dokumento, statement mahitungod nako, mahitungod sa akong kinabuhi, ang akong pamilya. I-provide na sa akong pamilya, birth certificate nako, mga testimonial tawag ining reference nga si RJ kuani tawag ining buutan, si RJ badlungon, si RJ ang ingon ana. So kuhaon na siyang information, isulat. Pagkahuman ana, naay gitawag og kana bitong evidence nga mag-corroborate dito sa statement sa ako ang pamilya. Oh, di pagkahuman, so isulti, mamangutana sa mga silingan. O di mo tong tawag ini i-corroborate ang evidence, kumbaga. Din pagkahuman ana, i-gather to, ipasa dito sa Tawag ining kining publishing company, for example. Pag abot ito, kasi standard ba tong istoryahan, dili man ang kanang individual books. Kung individual books ay walay kuan na, dili na wala tulubagon ang publishing company ana kung individual ang writings. Pero mo standard reference ay dili pwede, kinahanglan i-verify gyud na, kay mahulog nga kung di nila na i-verify unya nag-publish sila mali, langawon ang ilang libro, langawon ang ilang libro. Share Queen siya ng Wabina. Yes sir, good evening, good evening nimo ug sa imong pamilya. Dira, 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 dira. Okay, dira, dira. Okay. So, yes, tinuod na, Sir Leo Galanida. Asa na gani ko nawa na ko da. Sir Lovewell Lumbay, yes po, good evening nimo, sir, ug sa imong tibuok pamilya. Asa na gani ko ato? Nawa man ko. Ay, na lang. Sige. Balik ta. So i-provide ang tawag anang i-provide ang information. So i-counter. So ang katong publishing company maghimo na siya og team to counter that information, kung tinuod ba gyud ni. So katong team mo provide pud to sa ebidensya nga kini. For example, si Ardisino nataw nahimugso ni adtong November 6, 1980, for example. Ningon ang katong counter tawag ining evidence nga dili kay nakakuha mi og kining birth certificate nga kini diay siya natawo ni adtong March, for example. November 6 ko natawo. For example. So ang himuon na po sa publishing company kay nagka-kontra man, magpadala na sa letter sa PSA, for example. Unsa ba gyud tinuod? Sumala sa record. Natawo ba si RD Sino sa March o natawo sa November? Ngayon ang PSA, o natawo siya sa November 6, 1980. So mo tong ilang i-publish. So naguba tong counter evidence nga gihatag sa team nga ni counter sa mga informations nga gi-provide dito sa or gi-counter dito sa mga informations gi-provide sa content provider. So ingon ana, mga sir. So dapat every lihok, every yaw-yaw, kung maghisgot tag standard information, dapat with evidence. So katong mga ebidensya i-gather to nila, pag-publish ana, makonsider siya as proof. Makonsider siya as proof. So mauna, kita pod nga mga Katoliko, pag abot religion na, same ang nahitabuan eh. Pumataw siya magkatawag ko nga di kabutuan na kay ang tawag ining ang provider Katoliko. Ilhan jud kayo nga mga ignorante ba sa kanang bitang pag-publish og libro, eh, ignorante kayo. Ignorante kayo. Sir Jafet, langawon ang fake info. Yes, sir, tinuod na. Mo nang likayan sa mga publishing company, labi na kanang sa mga encyclopedia companies. Kaya ang ilang objective ana to provide accurate informations nga ilang i-publish. Unya, siyempre kung encyclopedia, kuan magud na siya kanang summary over tawag no, kanang tawag anang gilangkob nila ang tanang branches of knowledges pa. Muna kung magbasa pud ta, dapat kabalo ta unsa ta sa pag-approach. Oh, kung sa siyensya nga to ang basahon, siyempre ang siyensya until continuous man ang ilang investigation o kuan, investigation o experimentation. So but pasabot ang ilahang kuan dili pa na conclusive. Kung naay conclusion sa karon, pero i-expect na sa umaabot sa mga bagong discoveries nga kuan na tawag anang ilahan ng iripasuhon tungod sa mga bagong evidence ang ilang nagather. Unlike sa history, dili mo na kinahanglang baguhon. Kung naa magay na mabag-o, siguro mga kanang mga terms lang nga panggamiton. Pero may kag information gyud dili ay. Di na mabag-o. Ah, yes, Sir Leo, tinuod na, Sir Leo. Tanang mga historical books tawag ining nagkahiusa nga nagtudlo nga ang Simbahang Katoliko iya na gyud sa Kristo. Okay, so karon. So, interpretation. So pag mag-provide ta og ebidensya sa ato ang gi-claim, mo provide og ebidensya, so based with the facts. Based sa facts, mo bitaw facts ang giingon ngano man kay dili siya opinion. Ang facts, verified information na; ang opinion cannot be verified. Mo bitaw ka namingon sila ang Katoliko, pagano, dili man mo verify nimo. Asa man nila i-verify na be? Kani mga defensor Katoliko nga namati karon, paminaw gyud mayo kay mo ni atong kung sukan pa ba argumento nga ma-counter sa kanang biniltuldo nga rason sa mga sulpot nga di ko motuan na kay pare magsulat. Ilang gyud kay ignorante sa. Nagpunta mga sulpot one ana nga topic, sir, gamay ra ang mo comment ana di. Lagi. Eh, ingon ana eh. Ay, nagkatawa ko sa comment na kuan Katoliko, sulpot. Ano say basis? Unsay basis? Dali na kayo pagsulti ng Katoliko sulpot. Unsay basis? Unsay imong gibasihan nga ang Katoliko sulpot? Wala eh. Oh, for example, kini kang Luke Bagbaglusa. Kamakops Ginoo ko intawon wa mo mga uwaw. 20th century ra mo. Nya magkorek-korek mo. Kamakops Ginoo ko intawon oy. Wa ko masayop 1947 eh. Wala ko masayop. Mo ni kusukin na sila magsigngak-ngak ngano man kay ato kung ato ang tiglumon ang tawag ining ilang kasaysayan, mapangka nga ang ilang pundok man-made. So siyempre, unsa may expect nimo sa ilang pundok? Kay man-made man na ang i-expect sa ilang pundok, ang ma-expect na to sa ilang pundok, man-made doctrine. Mao na. Sir Glenn Muñez from Pulumulok, South Cotabato. Good evening, sir. Ug ayuha gyud pagluto sir ha. Kay si Kristo daw mao sa daw mao reply na niya eh. Si Romeo Valientos from Cacao, Hilongos, Leyte, good evening. Bati asa ng pangalan anang kamakop muraman og cooperative. Mo lagi sir. Yes, Sir Leo Granida. Claiming and proving are two different things. Mong chismis ra na sa mga sulpot. Ay oo, tinuod na sir. Sir Fernando Oltra, good evening. Naay basihan sila sir, istorya or marites. Mo lagi. Gibaboy sa laing tinuohan ang Biblia ay tinuod na. Sir Robert, Catholic possesses the four marks, one, Holy Catholic and Apostolic, and the three attributes, infallibility, authority, and indefectibility. Mga sulpot di jud kapa dyan, eh, bisan usa kapasarya. Bisan usa. Yes sir, tinuod na. Pero makapasar sila sa part lang. For example, kanang Catholic. Di ba? Naman to Catholic in doctrine, Catholic in time, Catholic in place. Sa Catholic in place makapasar sila kay kung sa kuan ba ni kaylap naman pud sila. Dili aron kay ni kaylap tungod kay nangonvert og mga wa pa kailang Kristo kun dili ni kaylap sila aron pagsamok-samok sa Katoliko. Diha man sila mabagsak sa Catholic in time. Even sa Apostolic in time. Di sila kapasar ana. Ngano man kay ang ilang connection putol. Nigawas lang man sila 16th century. Oh, putol. So kung sa attributes po infallibility, di po sila maangkon og infallible sila. Kaya ang naa sa ila ang the only infallible things nga ilang gunitan ang Biblia raman. Nya di man pud sila makahatag og kung sa kuan pa ba kanang bitong final infallible interpretation sa nakasulat sa balaang kasulatan. So tama, di sila kapasar in terms of infallibility. Samot na sa authority. Ngano man kay ang ilang pastoy, ang ilang ordination walay kung sa walay bili. Invalid. Kay way connection sa mga apostol. Mo na ang tawag ng kanila sa ila sa Robert, mangingilad. Indefectibility samot. Ngano man nimbuto lang 16th century. So but pasabot way connection kay Kristo. Ang kang Kristo indefectible, ingon gud ni Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Sir Ruel Kirante from San Jose del Monte, Bulacan, good evening. Mo lagi Sir Ruel alaan, confident mo ngak-ngak ng mga sulpot kay nakahulam og mas baga nga naong sa ilang mga pastoy. Oh man, Sir LD Cambarian Senior, good evening sir. Yeah, tinuod na sir, tinuod na. So ingon ana man gud mga sir. Wanang lisod kayo ba? Lisod kayo huna-hunaon bitaw, lisod kayo kana bitaw bitaw. Kana bitaw imatik-matik ni buang ibuhang tawag ining panghuna-huna ba? Para sabton lang yun yung mga tawhana pero miingon man ilang doktor nga sabta lang na. Uban na kayong tambal. Sir LD Cambarian Senior, good evening. Again, tanan nga gito ko sa tao sulpot. Ay oo, tinuod na sir. Nagipadala siya pinagi sa pagbasa lang og Biblia. Ako ba to sa gipangitaan na Sir Jeco? Asa mabasa sa Biblia gipadala ka tungod kay nagbasa ka ra, no? Mali. Nya nasa gi-provide nga tawag anang mabasa ko no. Nya ang tawag anang mga preceding verse ang sumpay, mabuko man. Sir Edgar Agay, sir, good evening nimo ug sa imong pamilya. So mao to mga sir ha. So kung mo-interpret ta, Mag-present tag argument dapat with the facts. Naa gyuy ebidensya. Kaya kung mag-present tag argument nga walay gitawag og evidence, way pulos ng imong argumento? Way pulos? Way pulos ng imong argumento? Sir Nolan Pipito, yes sir, good evening. Number two. Number two. Oh, at least every program nato natin learning bisan ginagmay lang, mga sir. Number two, sa pag-present nato og evidence, dapat naa tay gitawag og correct interpretation and it must be taught by the teaching authority. Kaya nga naman, kay dili pwede nga magbasa kag libro unya pagkahuman walay interpreter sa libro. Mura bag Philippine Constitution. Di ba? O magbasa kag Philippine Constitution, magsabot-sabot kag imo. So unsay mahitabo, katawhan kas mga abogado. Sir Jardy, yes sir, good evening ni Mustabasa family. Katawhan ka sa abogado. Wa gik ang abogado katawan nimo, dili ko mo ka nagbasa kag konstitusyon, abogado ka na. Wala ang mga abogado, di po na sila mohatag og ilahang opinion. Naa sila itawag anang legal opinion, pero dili final. I-contest pa na dito atubangan sa hukmanan. Ang final nga interpretation o executory interpretation ang interpretation sa Supreme Court. Nga naman kay every books nga mag-exist naa gyud nay naggunit nga teacher. Naa gyud na teacher. Sir Ma'am Janila Zarco, good evening. Sir Fatih Boy Gimeda, good evening. Malagi Sir Ray Ramos. Oh, so, naa gyud na teacher. Same sa Philippine Constitution. Sa Philippine Constitution, ang teacher ang Supreme Court. Muna pag naay mga discrepancies, naay tawag ining mga abuse of tawag ng authority, dangop ginadayon ang mga abogado sa Supreme Court. Karon, ang nahitabo, Biblia, mao man ni ang konstitusyon sa atong pagtuo. Sir Ray Razon, good evening. Sir Axel Smith, good evening. Oh, kining Biblia mao man ni ang konstitusyon sa atong pagtuo. Ang question, kinsang interpreter? Sulbot? Dili pwede. Kung ang sulbot ang interpreter, asa man sila nagkuha og kwan? Asa man sila nagkuha og otoridad nga mag-exercise sila or mag-practice sila as the authority to interpret the scripture? Wala eh. Ang Supreme Court nagkuha sa authority to interpret the Constitution in accordance sa ilahang mandate nga gihatag sa ila or gihatag kanila sa tawag ining Filipino people. Pinaagi sa konstitusyon. Diba? Oh. So ang tawag ining ang nagpromulgate sa balaod, ang nagpromulgate ni anang maong gitawag og libro ang Filipino people. So ang gahom nga gihatag sa Supreme Court gikan na sa gahom sa katawhang Pilipinhon. So kining Biblia, ang interpreter ana naggikan sa otoridad ni Kristo mismo. Unya ang Kristo nga naghatag og otoridad, ang gitagaan og otoridad ang simbahan. Ingon si Kristo, "Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, whatsoever you loose on earth will be loosed in heaven." Nya kini mga sulpot, nag-interpret sa scripture, asa nila gikuha ang ilang otoridad? Asa sila nagbase sa ilang authority nga makaingon ta nga ang ilang interpretation final and executory? Wala eh. Wala. Gana sa kwan ng mga sira, legalistic point of view. Sa tawag anang punto legal. Sir Jeff Ergo, good evening, sir. Diba? Ana punto legal na, kumbaga. Dili pwede nga mag-interpret ka. Kaniha sa mga defensor Katoliko, dako kay ni siya og kaning kwan, kaning kana bitawng may mamahimo na tong basis sa atong argument. Unsa literal meaning and the deposit of faith, the Holy Scripture? Actually sir, kuan lang sa sir, Holy Scripture and Apostolic Tradition. And yung magisterium, siya ang servant sa Depositum Fidei. Ang deposit of faith sa laing pulong na sa the Word of God. Ang Word of God, one ang deposit of faith that refers to the Holy Scripture and Apostolic Tradition. Then ang magisterium, siya na ang servant. Dili gyud siya pwede kapantay sa scripture and tradition. Sir Jerry De La Rosa, sir, good evening. Sir Roy Sabdi, good evening from Bukidnon. Bag-o lang sila ng sulpot, sila dayon interpreter. Mga gibogen akong giingon. Mo tanawa na sila. Not less than 45,000 Christian sects ang milukop sa tibok kalibutan, iya-iya sa interpretation. Nagkatibulaag. Ngano man, di man motuo otoridad. Di man motuo otoridad. O si Ellen G. White, interpret po sa iya. Si Charles C. Russell, interpret po sa iya. Pero pareho ra ang ilang ano na Adventism. Luther, interpret po og scripture. Kining tawag ining mga iya pong mga anak, interpret po og sola scriptura, gamit ng sola scriptura. Pareho sila teaching sola scriptura, pero di sila magkasinabot. Di ba? Pareho sila teaching nga sola scriptura, pero ang ilang interpretation wa magkahiusa. So diyan di mo makita nga wala nila ang otoridad. Unlike Simbahang Katoliko, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, exercise niya ang iyang authority from the very beginning of the foundation of the church. O tanawa tong Council of Jerusalem. Unsa nahitabo? Gubot. Nagubot ang tawag ini mga tao kaniadto, mga Kristiyano kaniadto. Kay naay tawag ining nagpa tuo nga mga Hudyo, ipatuman pa gyud ang balaod sa mga Hudyo, di supak sa San Pablo. Kaysa may nihusay. Ang konsilyo mismo pinaagi ni St. James o sa conclusion o deklarasyon ni St. Peter. 4th century, katong si Arianism. O unsa may nahitabo? Kontrobersya ba tungod sa pagka-Diyos ni Ginoong Kristo. Gihusay gihapon. Og tanang tawag ina mga Katoliko, bisag nay uban nga wa mo dawat. Pero naghatag og norms, naghatag og mando nga mao ni teaching sa simbahan gitukod ni Kristo. So even until now, di ba? So gi-practice, gi-exercise sa simbahan ang iyang otoridad to teach and to interpret the scripture. Sir Artemio Gista from Ampayon, Butuan City. Yes, sir. Good evening, good evening. Unsay reason ngano nag-away ang Iran ug Israel? Kinsay sal-an sa ila? Actually, sir, political, ug wala may nagpaluyo nga religious matter, sir. Nagtuo ko sugod pa na atong pagkatunga sa Northern and Southern Kingdom. Before Christ pa na. Until now di ko sila magkasinabot. Nya ang ila na naay nuclear ana mo mga political reasons. Tawag ka na ka sa karon na Sir MJ. Pero in terms of faith, dugay na gyud na sila, di gyud sila magkasinabot. Di gyud na sila magkasinabot. Kay binuksan ng Dios ang isip, then he opened their minds so they could understand. So kinsa nag-abli? Kinsa nag-abli? Eh, sino ang bumukas sa kanilang isipan? Ang Panginoong Diyos. So meron nagtuturo. Di ba? Oh. Kasi yung account diyan, Mr. Sabaktaning, refer yan doon sa fulfillment of the scriptures. Kaya nga naiintindihan nila. So hindi nila naiintindihan sa pamamagitan ng sarili lang nila. Merong nagturo. Kaya sa Baktaning, oh, mangingilad ba ng tawhanan ni? Sir Jaco Olorvida, di na ikaw sa Baktaning kay close mind. Sir JC Buta, di sir, good evening. No lagi. Di ba ano na nakasimple? Oh. Ay bisan kini sila sa Baktaning na pare-pareho man sa teaching nga sola scriptura, di pa sila magkasinabot silang mga barkadang Protestante. So kinahanglan kung magbasa kag scripture, dapat ang imong interpretation dapat based only to the teaching authority of the church founded by Christ. Kaya kung wala ka sa church founded by Christ, dili ka makakaplag og tama ang interpretation sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Posibleng mahimong tama ka, pero dili gyud naman mahitabo nga mahimong tag final na imong interpretation. Pwede pa na makontest imong mga barkada. Naapay ka tungod sa pagwali mo pero ang Mr. Raniel Sakiti. Unsay basis? Mr. Sakiti? Unsay basis nimo ana, Epeso 4:11? O may giingon din nang ang pastoy magwali. Taka lang. Ay, nalang nalang. Okay, yon. And lastly, dapat ikaw nga nagbasa sa Balaang Kasulatan, dapat na kay background sa gitawag biblical interpretations. Mao na kinahanglan mo gamit ka og mga biblical criticisms. Mao nang tools of interpretation. Mao na, mga sir, mo gamit kag biblical criticisms. Dili man na ma-apply sa mga dili Katoliko kay sola scriptura lang man sila. Kay kung mogamit sila mga biblical criticisms, kung mogamit sila ana, mga sir ug mga ma'am, nahulog nga giguba nila ang ilang teaching nga sola scriptura. Nga naman, kay naghimo naman sila butangan outside the Bible. Ikaw nga yung bobo rito eh. Ikaw yung bobo rito, Mr. Sabagtaning, hindi mo naiintindihan yung nakasulat sa St. Luke chapter 24 verse 45. Hindi mo yan naiintindihan. Ang context dyan, yung fulfillment na yung tagapagligtas mabubuhay ulit. Yan yung konteksto. Hindi focus dyan na ang yung scripture yung tuturo. No. Alam na nila yung about the scripture kasi meron silang teacher at the time. Si teacher nila at the time, before Christ, eh, yung mga Pariseo. Yung Judaic religion. Ang ngita sa bata nga maghari sa mga Hudyo, gitudluan sa daw kuno, gitudluan si bituon sa daw kuno Amber Bautista. Mao lagi, Sir Robert, kung ang simbahang Katoliko mao ang Supreme Court, ang mga laing tinuohan kay mga okay lang untag ang mga barangay tanod naa pa ni connection sa government. Sir Ray, kana sila wala man na sila connection. Unsa ka pa mga loose command. Then unsay basis, Mr. Rahal? Na, di ba? Dili man ni parehas ninyo sino nga balik og utok unsa may basis ninyo? Nga ang amo ang utok balitok. Unsay basis? Tungod sa inyo ang opinion? Entitled man kasi imong opinion. Pero ang question, kana bang imong opinion ma-consider ba siya as facts? Wala eh. Wala. Oh, for example, Seventh-day Adventist man ni si Mr. Rahal. Wa ko masayo pa. Oh, Ellen G. White, nabasa ba sa Biblia? Pero ano tuon eh. Di ba? Magkatawa-tawa. Mawala lagi, Sir Mel. Sige lang, sagdi lang na sila. Okay lang tag-awol, Sir Jeco, kay tinuod mo gyud nga naagi connection, pero sila loose command gyud na, wa gyud na sila. Wa gyud tawag ining connection, rebelde kung baga. Wala connection. So man na kinahanglan na kay tawag ining hermeneutics or dili part lang na sa biblical criticisms eh. Kanang hermeneutics eh. Part lang na sa biblical criticisms. So, ang tawag ining mahitabo, kung wala ka na, di ka kasabot. Kay mura ba og kanang nadaot nga makina, nya pagka man imong ayuhon, kinamot nang nimo, di kinu mo abrihan tong pinakilawom. Mao pod na sa Biblia. Ang Biblia mura ng makina. Kung nakakigihuna-huna nga tawag ng problema or contradiction sa balang kasulatan mo, gamit ang tools of interpretations. Og dili pwedeng magamit ang Bible alone dinha. Kaya kung mogamit kag biblical criticisms, buot ipasabot ana, ni gamit kag puntos outside the Bible. Sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow nyo itong mga pages: RJ Horolan Sandro Second TV, Palya Gamit page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. Ug pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars sa itong mga channels. Sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo itong mga channels: Dalay Catholic, Apologist Interest Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa Forum. Ug pwede sa mo mag-send din ng super sticker, super chat, sa na super thanks. And ayon, sa mga Katolikong tawag ini gustong motabang sa itong program, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta. Pinagis ng mga account numbers, kana ko sa mga screens, kana nagadagan ng information, ug pwede sa mo mag-send og message sa itong page kung via remittance inyong pagpadala. Daghan, daghan, daghan kaayong salamat, mga sir ug mga ma'am. Kay siguro mga 8 p.m. Ay, na si Hani? Ala, sige, sige, pahuman ako, pahuman ako. Pahuman ako. Ano na pala ko? Pahuman ako. Sir Simon na, good evening. Sir Rojito Javier, good evening. Sir Rain Ariston, grabe po na. Grabe po doy. Tawag ay nang mao gyud, grabe po nga mo wag utok, sir. Butangan na tong utok kato lang utok sa pinakagamay ba. Sige dalag oy. Okay, sige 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 sige. Kana lang una, mga sir ug mga ma'am, ha. And yun, gusto daw kong padayon pero ang panahon na naningil na po ng panahon nga. Kinahanglan na pud tang mohunong. And ayaw mo kalimot sa pag tawag ining pag-subscribe always sa ato ang mga channels and also pag unya ma-repost ninyo sa ato ang channels. Unya mga sir ug mga ma'am, ha. Okay, takaron sa mga mapastoy kay kung ipit sa debate mayra nagmanumbag. Ah, mo ba? Okay, dahil pangandama gyud sa Arniel. Sige. Atong isugdan na atong program sa pag-ampo, ato pintapuson pinaga sa pag-ampo. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sir Arn Villag Gonzalo, good evening, sir. Grabe. Tungaw gyud, sir. Ay, itubag na si Robert, no? Itubag na si Robert. Okay, sa ngalan sa Bugpera sa Pulya Puntor Gamit Nagipanguluhan Gipangunahan sila Catholic Apology International sa mga kaubanan sa LCA. Sa tanang mga Katoliko nagasubaybay, nagataban, nagasuporta sa programa, kini inyong ubos nga lagad og igsoon sa pagtuong Katoliko, Sir Argeseno, temporaryong manamilit ug pumingon, Ecclesiam Servere et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.